I can see your heart in everything you've done.
Ikaw ang akong paglaom o Ginoo. Sa tibuok kong kinabuhi, misalig ako kanimo. Gipanalipdan mo ako sukad pa sa akong pagkahimugso. Nagdayag ako kanimo sa tibuok adlaw o gisangyaw ko ang imong himaya. Apan ako maglaom kanunay kanimo ug musamot pagayod ang pagdayeg ko kanimo. Daigon ako ang imong gahom o Ginoong Dios ug isangyaw ko ang imong pagkamatarong ang imuha ra gayod. Bisag tigulang na ako og ubano na ayaw intawon ako og biyai o Dios. Ubani ako samtang gisangyaw ko ang imong kusog o gahom ngadto sa tanang umaabot nga kaliwatan. Dalaygon ang Ginoo ang maluluyon og balaan. Amen. Ilapit ang tanan sa pagtindog alang sa atong pasiunang himno. Sa pag-ampo. O Dios nga matinud-anon og mahigugmaon, salamat sa pagtawag kanamo diha sa panaghiusa sa pagsimba, pagdayeg, pag-ampo, pagpasalamat o pagpamati sa imong pulong. Hinaot ikaplagan mo kami nga matinud-anon og matuod diha sa among pagduol kanimo. Aron ang among kinabuhi mahimong kapanag-ingnan sa uban nga muduol og mudawat diha kanimo. Puna kami Ginoo sa imong presensya. Aron isayra namo ang imong kaabuton o nga kami magatubag o magabuhat nga matinud-anon sa imong mando kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Glory be to the Father and to the Son.
malapit ang tanan sa paglingkod. Nini nga takna mga igsuon doon nato ang trono sa Dios. Diya sa atong buhat sa pag-ila, sa atong tanang kalapasan, ato kining isugid nga to sa Dios ug atong hinausulan. Kitang tanan nakasala og nawad-an sa himaya sa Dios. Apan siya nga maoy tinubdan sa tanan og nasayod sa atong kahimtang. Karon duolon ta siya og atong ipadangat ang atong mga paghinulsol aron mapasig-uli kita ngadto kaniya. Buhaton ta kini diha sa kinasingkasing nga pag-ila sa atong kalapasan og pagpangayo sa kapasayloanan niini. Igsoon ko da kang Kristo, ang atong Diyos, padayon nga nagapadayag siya akong gugma, kanatong tanan, pinagi sa paghalad sa kinabuhin ni Kristo, ibaba sa krus, aron kita mga ayo, mga luwas, makabaton sa kapag-uhan o kasiguruhan sa kinabuhi. Atong hinumduman ang pulong sa Diyos. Diha sa Salmo 103:8-12 nga nagaingon, maluloyon o mahigugmaon ang Ginoo. Dili daling masuko o puno sa gugmang walay paglubad. Dili siya magsigig pangasaba, dili mulungtad ang iyang kasuko hangtod sa kahangturan. Dili kita niya silutan sumala sa angay kanato. Dili kita niya paninglan sumala sa atong mga sala o kalapasan. Sama kahabog sa langit, ibabaw sa yuta. Mausab kadako ang iyang gugma kanila, nga may kahadlok o pagtahod kaniya. Sama sa gilayon sa sidlakan, gikan sa kasadpan, mausab ang gilayon sa pagwagtang niya sa atong mga sala. Mga igsuon, maukini ang saad sa Diyos kanato, o atong pasalamatan ang Ginoo nini nga saad, nagigasan niya kanato ang kapasayloan o bago nga kinabuhi, o atong ilhon na ang Diyos may kugmaon gayod. Og pasalamatan nato siya sa iyang pasaylo alang kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen.
kun ang Dios sa atong kinabuhi mga igsuon na dawat na nato ang kabag-uhan, kapasayloan o kasiguruhan pinagya kay Hesus Kristo, ug andam na kita maghimamat sa matag usa ngadto sa atong kaigsuonan diha sa tagsatag sa kapanimalay nga nagsimbalay ug dinhi sa atong simbahan. Gidapit ang tanan sa pagtindog, magkaway-kaway kita sa atong makamot, timaan sa atong panagsuonay diha kang Kristo. Mang lingkod ang tanan. Sa ngalan sa atong buhi o mahigugmaon nga Dios, atong Dios nga magbubuhat, manluluwas o magsasangkap, o sa ngalan sa atong simbahan, United Church of Christ in the Philippines, 850 Arcalo Street, Butuan City, ang tanan nga simba karon gikan sa mga bata, mga batan-on, mga hamtong o sa atong mga bisita, kita gidawat o giabi-abi da sa bala ang presensya sa atong Ginoo ning atong panagiusa sa pagsimba. O on behalf sa pastoral team pinanguluhan sa atong senior pastor Reverend Salvador R. Baloca Jr. o sa atong CN pastor Pastor Marjon Miguel o sa atong diaconal minister Christine Marie B. Miguel, og on behalf sa atong church council, pinanguluhan sa atong council chairperson, Dr. Freddy Mero, og sa tanan ng boards and committees, og sa atong mga church staff and box staff, ang tanan, namo nga mga pagtimbaya o ban sa dakong kalipay, alang sa tanang kaigsuunan, ang may paabot ni ining kabuntagon, ining atong takna sa panagiusa, sa pagsimba o pagdayag sa atong buhi nga Dios. Maayong buntag kanatong tanan mga igsuon. God is good all the time. Dalay ko na Ginoo, mapasalamaton kitag dako nini nga adlaw yang gasa kanato sa dugang lugway sa kinabuhi, sa kaligon sa lawas, ug nining matahom nga adlaw diha sa pagbalaan sa ngalan sa Dios nini nga adlaw nga Domingo nga diin atong gisaulog karon ang Youth Sunday. Ang Domingo sa Kabatan-unan, isip at usab kining celebration nining abulan sa Christian Education and Nurture. O salamat sa Diyos, sa tanang mga batan-on nga niya karun, nga mi-offer sa ilang minsay sa awit, nining atak na, o sa tanang kabatan-unan nga naa sa mga panimalay, nagsimbalay, nga padayon atong liguno ng atong mga kinabuhi diha sa atong pakigdugtong sa atong buhi nga Diyos. Taliwala ning hulga sa atong kapanahonan. O ginaot ang mga parents, mga ginikanan, padayon nga mga dasig sa tanang kabatanunan, nga masangkapan gayod ang atong mga batanon diha sa balang pulong sa Ginoo, aron maligon diha sa mga morning devotions and evening devotions, sa atong mga Bible study, ingon man diha sa mga pag-ampo, hinaot dili mulunga ang atong pagdasig o pagpasa sa Kristohanon nga mithi sa kinabuhi sa atong kabatanunan o kabataan. Salamat sa Dios og padayon ang atong mga buluhaton sa tibok nga semana, sa atong mga week prayer service, ang atong panimbahon matag Domingo sa upat ka serbisyo. Og salamat sa tanan nga natahasan
Labi na ang atong mga preachers sa mga outreaches. Salamat sa Dios sa pagsanong sa atong mga kaigsuunan na tuwa dito sa upagan ang atong elder, Elder Faith Dumoran, o atong usa ka elder to apo dito sa Lumbukan, Elder Winda Garcia, o ang sabing kilan, Elder and Mrs. Batitang, tuawsab sila sa bingkilan. So salamat sa Dios ni ana, padayon ang atong panimbahon. Ingon man ang tanan atong mga Bible study, diha sa atong mga CROs o sa mga kanlain nga mga areas, padayon, taliwala ning atong kahimtang. And let us remember, we are in MSEQ nga status sa atong syudad sa Butuan, o inaot pa rin nato implement ang atong mga health protocols, atong sundon, katong una nga mga health protocols ng social distancing, ang atong paghatag o pagtagad diha sa atong mga panglawas nga masanitize kitang tanan pinagi sa paghugas sa kamot. So naatay mga washing area dito na putay alcohol aron nga mahimo kita nga masatin sanitize gayud aron nga dili kita maka-infect o ipunta ma-infected nining maong virus nga naa sa atong katilingban. Padayon nato nga pasalamatan ang Dios diha sa tanan nga naghalad sa ilang mga bulak, mga tanong, nagpahulam niini alang sa pagpatahom sa sangtuwayo sa atong Ginoo. Dalaygon ang Dios diha sa atong mga kinasingkasing nga pag-offer niini for the glory of God. O salamat sa tanang pamilya nga nagapadangat niini din sa atong simbahan. O pwede natong gidasig ang atong mga kaisunan na padayon ang ilang pag-offer ni ng mga bulak na sa atong buhi nga Dios. Pagingon man, pwede natong pasalamatan ang Ginoo sa mga kinabuhi niyang gigasa kanatong tanan, labi na sa nag-celebrate sila mga birthdays, nini nga simana, nini nga adlaw, ingon man ang nag-celebrate sa ilang mga wedding anniversary celebrators nato, atong pasalamatan ang Dios sa gasa, sa gugma, sa gasa, sa kinabuhi o siyang kadasig. Atong awitan ang atong mga kaigsuunan sa birthday song o Sweeter As The Years Go By. Abot ang atong mga pahibalo. Doon natay stewardship report diha sa atong butanganan, sa atong liturgy o sa atong tight rock. Hinaot atong tanawon, nagkuhaon kini, update kini sa atong panlapianong bahin sa atong simbahan. Wala pa tay bulletin tungkol kay ang atong admin pastor. Wala pa maka-report this coming Tuesday. Siya makagawa sa iyang quarantine period. So, parenta nga mag-pray alang sa tibok nilang banay. O ang atong stewardship report, aniya dinhi, ang atong income ni atong first week sa September o ingon man sa second week of September. So na dinhi, September 12 to September 17, ang atong stewardship report, atong makita din ha, o hinaot inyo lang pagabasahon. O pwede dalhon sa iyong balay, aron doon na may updates. O alang usab sa atong funds sa CDC renovation project o ang nalatid nga mga expenses o nalatid nga mga atong collections, collected funds para sa atong CDC renovation na adiha, it is more than 3 million. So, palihog o basa. O panay na ito ang himuon ang atong mga special offering for our CDC renovation panahon sa atong himno sa pagpanugyan. Naatay mga sobre nga gipasok diha sa atong mga liturgy nga atong ihalad onya sa atong mga pag-awit sa himno sa pagtugyan. O padayon nato nga hatagag suporta ang atong mga proyekto, mga igsuon
Nanata sa finishing touches sa mga rooms sa atong CDC renovation project sa second floor. O ginaot makakita kita niini kay basiganahan ta mo himo sa atong adapt room nga pamaagi aron yun mahimo siyang usable in God's perfect time yang igasa kini kanatong tanan. So paday nato nga pasalamatan ang Dios sa iyang kaayo sa atong kinabuhi. O paday nato ilakip sa pag-ampo ang tanan natong kaigsuonan nga nagkinahanglan sa panabang gikan silang kaluyo sa kalawasan atong yampo nga ang kalig-on o kusog ipahibalik kanila sa atong buhay nga Dios. Atong ilakip sa pag-ampo si Kuya Roy Sanchez nga nakaroon sa tambalanan uban sa iyang tibok banay ang iyang si Ate Helda na sa panimbalay ug ang iyang mga helper nga na-infected sa COVID-19. Let us pray for God's healing ato kanila. Ang panimbalay ni Kuya Castor Yonero nga nausab karon sa iyang padayon nga dialysis. Let us continue to pray for God's healing and God's care for him uban sa tibok niyang pamilya. Ang Gata family, si Engineer Melvin Gata, si Lamea o ang mga anak, pwede natong i-pray nga infected usab sa COVID-19 o ang panimalay usab ni Koy Koy Mero, wala pa ko kay Balo sa update nga atong Friday, nagpa-swab test sila ang tibok nga banay. So let us continue to pray for God's healing and sustaining grace iga sa kanilang tanan. Ang padayon nga healing process sa panimalay ni Igsoon Joel Ebol o pwede nato i-pray si Hannah sa si Anna, sa iyang kahimtang. Salamat sa Ginoo sa kaayohan o hinaot pa rin ang Diyos magapamuhat sa iyang kinabuhi nga mahimong maayo ra gyud ang kahimtang sa baby sa iyang sabakan uban sa grasya sa Diyos. At o sa blakip sa pag-ampo ang Igsoon ni Ate Adi Pasi, si Igsoon Eli Buligol nga nakaroon sa Santos Hospital, ang Igsoon ni Wela Becero, si Igsoon Alan Almandares ang nakaroon usab sa Santos Hospital. Og sa uban pa natong kaigsuunan na kinahanglan sa ato mga prayers si Igsoon Karen Satori og si Rimat Satori sa pareho natong mga pag-ampo nga ma-overcome ni Karen kanang iyang kasinatian siyang panglawas uban sa grasya sa Dios. Sa tanan nga nanginahanglan sa ato mga pag-ampo, padayon natong ilakip sa pag-ampo gayod ang ato sa kaubang mga pastor nga naapektuhan ining COVID-19, si Pastor Vicky Cabañas Galira dito sa UCP Bayogan Dos o si Felix Galira, ingoman si Pastor Romnick Sanchez at lakip sa pag-ampo o ang igsuon ni Pastor Ryan Miguel, ang igsuon ni Pastor Miguel, si Ryan Miguel nga tuwa karon San Francisco. O sa tanan natong kaigsuonan, bisan pa sa akong mga in-laws, si Igsuon Maher o si Mananaring o mga Asis family, padayon ti pangaliya ang healing grace and healing power igasa sa Ginoo kanilang atanan. O salamat sa palayan nga pag-sustain ka nato sa atong Dios, inaot ang protection sa Ginoo, taliwala sa atong kasinatian, ligunon kita sa Dios o pandungan sa iyang balaang mga kamot. Pwede usab nato i-pray ang tanan natong kaisunan nga naa sa kasubo, ang panimalay sa Magallanes, ang Andet family, ang pamilya sa mga ahok o dumanig tungod sa pagbalik na usab ni Kuya Dodo Ahok nga to sa atong Creator God niya atong last Sunday, ang atong ADC-UCM President sa atong konferensya. Sa ato ilakip sa pag-ampo ang tibok nga banay. O sa tanan nga makatauhan sa katilingban nga napiktuhan ni ining virus sa atong panahon, let us continue to pray for God's sustaining grace and protection sa matag usa o paglaom nga malingkawas kita in God's perfect time. Ginaot nga panayosab kita mo submit kung unsa ang mga discipline sa atong kinabuhi, ang mga health protocols atong tumanon, ang pagpabaksin o labos sa tanan, tuuhan o saligan gud nato ang Dios nga mo'y tuburan sa tanang kaayuhan. Pwede na ito yampo ang atong nasod, nga pwede ang Ginoo magapamuhat ya sa atong mga nation leaders, nga gihan sa Dios sa ilang mga nakainlaing buluhaton, alang sa ikaayo sa tanang katawhan sa tibok kalibutan. O ato usab, ilakip sa pag-ampo ang tanang kanasuran, nga magkasilamtanay, magtinabangay, alang sa pagsumpo ng COVID-19 pandemic, ug na ang espiritu sa panaghiusa. Ato usab, ilakip sa pag-ampo ang atong preacher,
karon ang atong siyang pastor, Pastor Marjan Miguel, diha sa mensahe ng ipaambit ka na itong tanan. Basta niningatak na doolo na ito ang Diyos diha sa itong mga pag-ampo, kung unsa man ang atong mga personal prayers o mga desires o mga plano sa kinabuhi ato kining ipadangat sa atong buhi nga Diyos. Mag-aampo kitang tanan. Ginoong Diyos, uban sa dakong kalipay o mapasalamaton nga kasing-kasing, among ipadangat na kanimo ang among hiniusa mga pagdaig, pag-ila sa imong kaayo, pagpasalungog sa imong gamhanan nga ngalan, tungod sa imong mapadayunon nga pag-amuma ka namong tanan. Salamat sa nilabay nga adlaw, gikan sa kanilang kasalatian na nangagi, nga ikaw gayod, nagahatag ka namo og pamaagi o mayong panghuna-huna, nagasustain sa among mga kinabuhi, nagasangkap sa tanang mga kinahanglan, o labaw sa tanan, nagaligon sa among pagtuo o pagsalik kanimo. Dalay gun ikaw, o Diyos, sa katuigan, dalay gun ikaw nga ikaw ang Diyos sa kasaysayan o sa kinabuhi. Dalay gun ikaw nga wala pagkausab ang imong pagkamao. Sukad ka ni ato karon o sa umalabot, nga padayon, nagahatag ka namo o paglaom sa kasiguruhan, proteksyon, kaayo o bisan pa sa gasa sa kinabuhing walong taron o ban kanimo. Ginoong Diyos, ani a kaming imong mga anak, taliwala niining kasinatian sa hulga sa kinabuhi, wala gayod mulunga ang among pagtuo pagsalig kanimo. Hinoon padayon nga nakabaton kami kadasig, ugligon nga pagtuo, o padayon namong gihimo ang panaghiusa, ingon nga imong mga anak, timaan kini sa among pagmahal kanimo, o timaan kini sa among pagtuo kanimo nga ligon, nga diligid matarog, sumala sa imong balang pulong, nga diin, mudangop kami kanimo, kanagaingon ikaw, kung kamo magasangpit ka nako sa kinasingkasing gayod, ako magatubag kaninyo. Basta ning atak na ginuan niya ang imong makatauhan, diniman sa simbahan o sa panimalay nga nagsimbalay kami, itugot nga hiusahon mo kami karon sa among pagsimba o pagdayi kanimo, pagdawata nga among mga pagpasalamat, pagpasalungog sa imong gamhanan nga ngalan. Salamat o Diyos, sa imong padayon nga pag amuma ka namong tanan o paghatag ka namong paglaom nga diha sa imong mga buluhaton, imong gipiyal ka namo, nga hatagan namo kini og dakong pagtagad. Salamat sa imong makatauhan nga nagapadayon ang panimbahon nga gihimo sa simbahan o sa mga panimalay, sa mga midweek prayer meetings o God, sa mga pagsangkap sa imong makatauhan pinagi sa mga pagtuon sa imong balang pulong, sa mga Bible studies sa CROs o sa mga outreaches, o sa uban pang pamaagi imong gitudlo kanamo, aron kami malig-on, aron kami makalahutay nini nga kapanahunan. Itugot nga among buhaton ang angayan gayud namo himuon, aron kami dili mawad-an og paglaom. Hinaot nga himuon namo ang mga morning devotions o evening devotions diha sa among tagsatag sa kapanimalay, o hinaot o Dios nga ang mga pagtulunan nga magitudlo kanamo kaming mga hamtong among ipasa ngadto sa nagsunod nga generations, ang among kabataan o kabatanunan nga sila gayod o Dios matudluan ni ini nga tanan. Salamat sa makugihong ginikanan nga nagamuma sa ilang mga anak, aron ang mga kabataan o mga kabatanunan masangkapan sa imong kaalam nga Dios nun, o sila magpabilin gayod nga mosalig kanimo sa tanang panahon. Dalay gud ikaw nga mga panlain usab sa mga proyekto sa imong iglesia, ang CDC renovation project, padayon namo kini gidangop kanimo o Dios. Salamat sa kalambuan o progress sa maong proyekto nga hapit na ang finishing touches diha sa maong second floor sa mga rooms, o padayon namo gilauman o Dios nga ikaw magapahitabo gayod sa kalampusan ni mga proyekto. Salamat sa church council members nga naga manage niini, ang management team, ang tanan nga mga staff, ang mga laborers, carpenters, gasahan mo sa kaalam aron mahimo kaming contribution sa maong kalampusan ni maong proyekto. Paday na mong ginapangaliya ang imong panalangin, ibubo mo sa imong makatauhan, o ang among panalangin na nadawat gikan kanimo mapambit usab namo niini nga proyekto og sa uban nga mga buluhaton sa imong iglesia. Dalay kun ikaw o Dios nga padayon nga maga padayag sa imong kaayo kana among tanan. Milayod kami that you are our faithful God, our marvelous God, our wonderful God, a sustainer and healer God sa among mga kinabuhi.
Pwede na mag-i-pray ang tanan ng mga kabataan nga nagsugod na karon sa pagtungha sa pribado o publiko nga buhatan. Lord, bisan taliwala sa platform sa pagkat-on ang online o virtual nga edukasyon sa kabataan o modular. Unsa man ang pamaagi nga imong gigasa kanamo aron dili mahunong ang pagkat-on sa tanang kabataan. Lord, we pray for your empowerment sa tanan nga mga teachers, sa tanan nga mga staff. Igasa mo kanila ang taas nga pasensya sa pag-andam sa mga modules o sa uban pang mga lessons ay paambit sa kabataan. We pray for all the children, O God, nga diha sa ilang mga pagkat-on, sa ilang mga pag-eskwela, makabaton sila sa kaalam. Dilamang kaalam ng kalibutanon, kaalam gikan kanimo. Salamat, O Diyos, imo pagpanalangin sa mga ginikanan nga nagamuma sa ilang kabataan. Itugot na kanila ang taas nga pasensya sa pagsuporta sa ilang mga anak o labaw sa tanan. Sangkapi sila, O Diyos, sa financial resources aron makahimo sila sa ilang mga responsibilidad diha sa pagpaedukar sa ilang kabataan. O hinaot ilang focus diha sa circular nga pagtuon, kundi ma-focus usab ang pagtuon diha sa imong balang pulong, espirituhan ng mga mithi sa kinabuhi. Lord, we pray, peace and paz sa tanan nga mong kaigsuunan nga nagkinahanglan sa imong panabang, sa tanan nga ana sa kalawasan, sa kalawasan, sa panimalay o tambalanan, sa mga quarantine facilities o sa mga nag-home quarantine, Lord, padayon kami nga misalig kanimo nga imong balaan o taas mga kamot, ipaabot mo nga to kanila nga maangkon sa matag-usa ang kaayuhan sa panglawas. Among idala diha sa mga pag-ampo, ang imong mga anak, si Kuya Roy Sanchez o ang tibok niyang banay, ingon man si Kuya Castro Leonero o ang tibok niyang pamilya nga masustain, ang ilang makinabi pinagi sa imong grasya o sa imong mga panalangin. Ang Gata family, ang pamilya ni Koy Koy Mero, o ingon man ang pamilya ni Igson Joel Ibol o si Ana Mero Ibol, O God, sa iyang kasinatian, parang kami nag-pray sa imong healing power, imong igasa ng tukang ana o siyang baby sa iyang sabakan. Sa among isuon nga na sa tambalanan, isuon ni Ate Adipasi, si Eli Boligol, ingon man ang isuon ni Igson Wela Becero, si Alan Almandares, O Diyos, nga na sa tambalanan, o sa uban pa nga wala ma-mention ang pangalan, Lord, we continue to pray for your healing power. May you bless all the medicines and bless all the medical practitioners nga nagamuma kanila o gihatag ang kalig-on o kusog sa pagtuo o panglawas sa tanan nga nahingtungdan. Dalaygon ikaw, O Diyos, nga nagamuma magayod kanila o kanamo nga tanan. Bisan pa ang nasa mga quarantine facilities, Lord, we pray nga itugot nga naa kanila ang taas nga pasensya, ang insurance, nga maabot yung panahon nga makalingkawa sila gikan ini nga kasinatian sa kinabuhi. Salamat sa imong gugma o kaluoy alang sa tanan imong mga anak. Dili lamang, O Diyos, kanamo kundi sa tanang katawhan nga nasa katilingban ang among kaubang mga pastors, kang Pastor Vicky Galira o kang Pastor Romnick Sanchez sa Esperanza, o ingon man ang igsoon ni Pastor Marjon Miguel, si Ryan Miguel San Francisco o Ginoo, ang makining gilakip sa among pagpangaliak kanimo. Ngay tugot ang kaayuhan, igasa mo kanila nga tanan o sa matag-usan lakapan ni Malay. O bisan pa, kang maher o kang manaring, O Diyos, sa mga asis family, panin na mag-iampo ng imong kaayuhan, mag-aabot na to kanila nga tanan sa tanan nga membro sa banay o sa clan sa mga simasyo. Salamat, O Diyos, sa imong parang nga pag-amuma kanila o kanamong tanan. Panin na mag-ipangaliya ang imong pag hatag sa kalagsik kalikon sa lawas sa imong mga anak nga tanan, labi na sa mga elderly nga naa sa tagsa-tagsa kapanimalay, bisan taliwala sa gibatin lang ang mga pains o kaluya, apan ang imong gahom sa pagligon o paghatag kalagsik pa din ang gituuhan, aron makabaton sila hapsay nga pagpamati o gaan nga pagbati silang panglawas. Itugot, igasa mo kanila ang strength, gikan kanimo, O Diyos, aron makalahutay silang mga panginabuhi. Makalahutay sa pagtuo pag-alagad kanimo, makabaton sila ligon nga paglaom. Ginoong Diyos, bisan pa sa tanan nga kaigsunan namo nga nakasinati sa kasubanan tungod silang mahal sa kinabuhi nga may balik na nga anak kanimo. Continue to pray for your comforting presence
o sa imong sustaining power, ang igasa mo nga to sa Magallanes family, sa Andiet family dito sa Abula, ingon o Diyos sa Dumanig o Gahok family, nga nakasinati sa ilang mga kasakit o Diyos. Itugot nga ang imong balang presensya, gahatag kanila o kahupayan o kalipay o paglaom sa kinabuhi. O sa tanan, nga wala maminsyon ang pangalan, diha sa katilingban nga imong mga katawahan nagapuyo, Ginoong Diyos, itugot ipaabot mo sa kanila ang imong kaayo, ang imong pagsangkap, ang imong pagpanalangin sa matag-usa. Ginoo, ikagod ang among dalang panan, wala gayoy arang diha kanimo kung kini among idangop kanimo. Makabaton kami o kasiguruhan o paglaom kung kami mutuog mo salig kanimo. Huwag itugot sa kasinatian na mo sa among nasod nga na ang labihan nga hulga sa among kinabuhi o sa tibok nga kalibutan. Igasa ka na mo ang ligon nga pagtuo. Igasa ka na mo ang pamaagi nga mahilig kay kami o malingkawas kami gikan ni ining mga viruses nga nagkuyanap sa among katilingban. Ginoong Diyos, pandungi kami sa imong balang makamot o panalipti kaming tanan. Malaumon gyud kami sumala sa imong balang pulong, bisan pa mga pukan o sa kalibot sa among kiliran, napulo kalibot-libot kanamo apan dili kini makaabot tungod kay anang imong balang makamot o ang imong pako nagapanalipon o nagapandong kanamong tanan. Dalay gyud ikaw nga among gituohan sa among mga kinabuhi, bisan pa ang mga among nation leaders o God nga padayon nga igasa mo kanila ang kaalam nga Dios nun aron magkahiusa ang among mga nakanlaing rinda sa panggamhanan, ang executive body o God, ang legislative body, ang judiciary body, magkasinabot sila o Ginoo aron mahiusa sa pagsumpo nining COVID-19 pandemic na nagkuyanap sa among katilingban. Ihatag kanila ang kaalam nga Dios nun, giyahi ang ilang pamunauna o pagbati nga makita nila ang gikinahanglan sa katawhan sa among panahon. O Ginoong Diyos, hinaot nga ang mga pinansya nga panginahanglan, matagbo kini, uban sa pamaagi nga imong igasa nga to sa among mga nation leaders, nga mapaabot gayod nga to sa mga katawhan ang mga hinabang nga gikinahanglan. O gitugot Ginoo, panalanginan mo ang ilang mga desisyon nga makita nila ang mga panginahanglan, di lamang makita nilang ilang kaugalingon nga interest, kundi makakita sila sa tumang panginahanglan sa bagang katawhan sa among nasod ubisan pa sa tibok kalibutan. Pwede namang ipangaliya ang tanan mga pangmunuan sa kanasuran sa tibok kalibutan nga makakaplag o mga pamaagi o Diyos. Doon na may mga baksin ug unsa pa nga mga tambal Ginoo, hinaot nga doon na gay pamaagi nga imong pinasahi nga igasa aron nga mapakgang kining maong pagkuyanap sa COVID-19 ug malingkawas kaming tanan, makabaton kami sa imong grasya ug kasiguruhan. Salamat sa imong pagpanalangin sa among mga trabaho, imong gasa kanamo. Daghan karon nga walay mga trabaho o Dios. Pero kami nagapray nga imong sangkapon mo sila sa ilang gikinahanglan taliwala nining kalisod sa panahon. Ug bisan asa mo kami ipadala alang sa among pagpamuhat, diha man sa mga kaumahan, sa kadagatan, sa mga negosyo, sa mga nag-drive ang mga sakyanan, sa mga trabaho diha sa mga katulunghaan, mga magtutudlo, ingon man ang nagtrabaho sa pribado o publiko nga buhatan. Lord Jesus, you are with us. Ikaw ang among kusog o kaligon, ikaw ang among paglaom. Panlanginan mo ang buhat sa among makamot nga kini magasangkap sa panginahanglan sa imong makatawhan, di lamang sa among kagulong pamilya. Mahimo sab kaming panalangin ngadto sa uban. Sa among padayon nga pagsimba karon kanimo, panlanginan mo ang tanan nga naa nagsimbalay nga mabugkos kanunay di sa imong gugma, mahiusa sa pagtuo kanimo ang tanang miyembro sa banay. O panlanginan mo sab kami nga magapamati sa imong balang pulong o sa mensya sa awit nga ipaabot kanamo pinaagi sa imong alagad o sa imong mga anak nga mga batan-on. O gitugot Ginoo, pwede namang ipaabot kanimo ang mapasalamaton nga kinabuhi. Salamat sa tanan nga nagcelebrate sa mga birthdays, sa mga wedding anniversaries. Igasa mo kanila ang dugang kadasig kaligon sa panglawas, paglaom labaw sa tanan, dugang nga kadasig sa pag-alagad kanimo. Salamat sa gasa sa kinabuhi kanila o kanamo nga tanan. Salamat sa imong balaanon nga gugma nga imong gi bugkos kami o Dios. Padayon namo kining hoptan nga mithi sa kinabuhi ang buhat nga mahigugmaon
di lamang sa among banay, may kong maunosap kami sa katauhan na naadiha sa katilingban. Dungog o kimaya, imugan ang to sa kangturan, O Diyos. Bisa na malitok sa mga ngabil, nakita ni mo ang among kasing-kasing o kaisipan o unsa ang mga hangyo sa imong mga anak. Itugot ikaw magatubag sa among pagpangaliya, ang mukining ginasalig na kanimo ang tanan, uban sa pagpangkapasailoanan sa tanan among kalapasan diha kanimo. Luwas sa kaming tanan, gikan sa tanang kadautan, o panlipdi kaming tanan sa imong balaang makamot. Kini ang among hinuosang pag-ampo, ang mga ipanangat na kanimo, O Diyos. Pinag-isang ngalan, samahan, sa anak o sa balaang espiritu. Amen o amen. Tindog sa magapamati kita sa balang pulong sa Diyos. Ang basihan sa atong mensahe makita diya sa 2 Kronikas kapitulo 32 bersikulo 1 hangtod sa 8 nga nagaingon. Humani ning mga buhat nga nahimo ni Hari Ezekias sa tumang kamatnud-anon. Si Sinakirib nga hangi hari sa Assyria misulong sa Juda og nagkampo libot sa kinutaan nga mga syudad uban sa pagtuo nga mailog niya kini. Sa diyang nakita ni Ezekias nga misulong si Sinakirib aron sa pagkigaway sa Jerusalem, naglaraw siya uban sa iyang mga opisyalis og sa iyang mga sinaligan sa pagpahunong sa tubig gikan sa mga tubod nga diha sa gawas sa syudad ug mitabang sila kaniya. Nagkatigom ang daghang mga tao ug gisampungan nila ang tanang sapa ug mga tuburan sa nag-agay sa tibuok yuta ug mingon sila. Dili maayo nga makakita ug daghang tubig ang hari sa Assyria inig-anhi niya. Naningkamot si Ezekias pagtrabaho ug gitukod niya ang tanang kuta nga nangatumpag og sa ibabaw niini gitukod ang mga turi og sa gawas niini gihimo niya ang laing kuta. Giligo niya ang panalipod sa syudad ni David. Naghimo usab siya og mga hinagiban sa daghang mga taming. Nagtudlo siya og mga pangulo alang sa gubat nga mao'y mangulo sa katawhan og gitigom niya sila diha sa hawanan sa ganghaan sa syudad. Gidasig niya sila og giingnan, pagmalig-on og pagmaisog kamo. Ayaw kamo kahadlok sa hari sa Assyria og sa iyang bagang kasundaluhan kay mas gamhanan ang ania kanato kay kaniya. Gahom sa tao ang iyang gisaligan apan uban kanato mao ang Ginoo nga atong Dios. Aron pagtabang og pakig-away alang kanato. Ang katawhan na dasig sa mga pulong sa ilang hari. Ang Ginoo nagpanalangin na sa mga pulong atong mabati, gidapit ang katawhan sa pagpanglingkod. Take me high.
Salamat sa atong mga kabatanunan sa mensahe sa awit, "Whenever I go, you're faithful and true." Mayang buntag, ganatong tanan. Padayon natong gisaulog ang Christian education and nurture. Ugmatod pa, education consider as a vital function of the state. CEN specifically, nag-umol o nagtudlo og maayong pagtulunan o kinaiya ngadtos sa tanang mga magtutuon, kabataan, kabatanunan, o mga hamtong. Karon, we celebrate the Youth Sunday, o niini, mga igsoon ko kang Kristo, mamalandong kita sa kinabuhi ni King Hezekiah, o sa mga Israelites, o kini makatabang gayod sa atong mga kabatanunan, o kanatong tanan, labi na kon kita, mag-aatubang, sa mga kabugat sa kinabuhi o mga crisis. My friends in Christ, unsa ba kining mga desperate places nga gihisgutan sa Old Testament o sa atong text karon? Mga igsoon, nining hitabo ang nasud nga Assyria nga nahimong superpower nation ining panahuna. Organized kaayo sa ilang pamalakad sa gobyerno. Ang ilang efficient kaayo ang ilang paggamit sa ilang mga resources o sa ilang mga sundalo. But they are also incredibly cruel. Year 701 BC, the King Sennacherib, iyang gideploy ang iyang mga sundalo palibot sa area sa Palestine. Iyang gisakop ang mga territories nga iyang maagian hangtod nga miabot siya sa Juda. According to history, walay makalabaw sa pagka-cruel or pagka-savage ni King Sennacherib. Usa sa mga ilhanan nga ila kining nasulti tungod sa mga discoveries nga nakalutan sa mga archaeologists nga nagpakita nga brutal gayud kaayo kini si King Sennacherib. Anaay archaeological drawing o artwork nga nakit-an nga si King Sennacherib naglingkod sa iyang trono, naggunit sa iyang gold nga imnanan o diha sa iyang atubangan ang iyang mga kaaway gipangbitay nga pinabaliktad nga wala nay mga ulo. Imagine unsa kabrutal kana nga hari si King Hezekiah. Sennacherib. Brutal gayud kaayo si King Sennacherib. Ug matud pa sa mga historians, dili lang bayulente si King Sennacherib. Master pagyud siya sa psychological warfare. Ang mga tao nga makadungog sa iyang ngalan magkurog in town sa kahadlok.
No, imagine unsa nga klase nga tao. Madunggan na rin magyangalan, ngurog na ka. O ang pinakakuyaw nga hitabo sa invasion o pagsulong sa Syria ngadto sa katauhan sa Ginoo nga mga Israelites, naka-create kini og spiritual crisis sa nasod sa Israel. Gi-question as mga Israelites ang Ginoo, ngano daw nga gi-allow man sa Ginoo nga mahitabo tong hitabua? Asa man daw ang Ginoo, nganong wala man siya makapahunong sa panghitabo? Where is God in the midst of this trouble? Where is God in the midst of fear? Where is God in the midst of destruction? Brothers and sisters in the Lord, this is a real crisis. O kini nga crisis, familiar kaayo nato. O kiniusab nga pagbati ang atong nasugatan kaniadto og bisan hangtod karon nga takna. Maupod ni ang atong pangutana sa Ginoo nga dugay nagyud ta nang utana pod. Asa man ka, Ginoo? Why you allow nga mahitabo kini nga crisis sa among kinabuhi? Brothers and sisters, ang matag usa kanato lahi gyud og response sa matag crisis nga moabot sa atong kinabuhi. Labi na ang atong mga kabatan-unan, kun dili nato magiyahan susama niini nga hilisgutanan, delikado kaayo. Pwede kini maghatod kanila sa kadaot diha sa ilang pag-respond sa crisis. Busa manindot kaayo nga atong tanawon kung giunsa pag-respond sa mga Israelites ang crisis nga ilang naagian. Og diha sa 2 Chronicles 32 verses 2 to 5, the first thing gihimo ni Hezekiah was to consult with others. Was to consult with others. Iyang gikonsulta kung unsa ang gisulti sa mga leaders, sa mga ahensya sa iyang nasod. So my brothers and sisters in the Lord, the first element is human action and initiative. Human action and initiative. Yes, si King Hezekiah na ay dako kaayo nga pagsalig sa Ginoo. Og iyang nasod na ay pagsalig usab diha sa Ginoo. Pero ang ilang pagsalig sa Ginoo, ilang gipakita, pinaagi sa ilang pag-take action. Mga igsuon ko kang Kristo, when we face trouble that makes you feel overwhelmed, ask for help as soon as possible. Make a human action and initiative. Mauna ang gibuhat ni King Hezekiah. Og humaniana, naka-decide sila nga ilang putlon ang water supply sa tanang area, sa ilang dapit. Maunga, wala na'y supply sa tubig sa tibuok lugar og unsa man ang ilang purpose niini. Mga igsuon, kanimanggod mga Assyrian nagsalig sa ilang armas, no? Sa pagtumpag sa break wall sa mga Israelites. Armas nga gitawag nato og battering ram. Kailaman siguro tani, no? Battering ram. Once matumbag na ang break wall, makasulod na dayon ang ilang Assyrian armies o dali na lang kaayo nila pildihon ang mga Israelites. So ang gihimo sa mga Israelites, ilang gipanghulugan o daghan
kalayo ang battering ram nga naa didto sa ilang wall hangtod nga kini masunog. Usually, ang buhaton unta sa mga Assyrians, magkuha silag tubig diha sa ilang palibot aron ilang palungon ang kalayo. Pero niadto nga time, wala nagyud silay makuha nga tubig bisan asa sila muadto kay giputol na sa mga Israelites ang water supply. Unsa man, wais ba nga plano? O pinaagi niini, nahurot og kasunog ang ilang tanang battering ram og ang mga Assyrian wala gyud makasulod sa siyudad sa Juda. Brothers and sisters, are we in trouble? Are we facing things that makes us afraid and overwhelmed? Ask for help. Dili na o dili kinahanglan nga kita-kita ray mo atubang sa krisis nga atong giatubang karon. So brothers and sisters, having faith does not preclude taking actions. Ingon pa ni Martin Luther, faith is a living, creative, active, and mighty thing. Ang pagtuo wala mag-reject sa human ingenuity o kinaaladman o kahibalo o initiative sa ato pa mga igsoon ko kang Kristo, mutuo gihapunta sa tambag sa science. Bisa nagtuo ta Ginoo, maminaw gihapunta sa mga tambag sa mga doctors o sa mga tambag sa mga officialis sa atong community. Because faith sometimes implies fighting well for the right things in the right way. So si King Hezekiah and his soldiers misukol laban sa Assyrians nga misukol, nga misulong nganha kanila. Dungan sa ilang hugot nga pagtuo sa Ginoo, they have fought back og wala nila pasagdi ang ilang mga kaugalingon nga mamatay lang nga wala sila mangita og initiative. Kung unsa ang available aron madipinsahan ang ilang kaugalingon, ila kining gihimo. So they had something valuable. Aduna sila'y mga valuable o bililhon sa ilang kinabuhi nga gikinahanglan nga ilang protektahan. The lives of the elderly, the senior citizens, the precious life on their children, their way of life and their faith, that was worth protecting. Mga igsoon, their faith led to action. So our faith must or should be active. Nga naman? Because faith is earthly and practical. God wants His people to encourage one another in their desperate places. Ikaduha, ang mga desperate o walay paglaom nga kahimtang usahay pod, himuon nato nga makita nato ug masinati ang supernatural presence and power of God. Ang dako nato nga desperate place nga atong nagian sa atong tibuok kinabuhi, mao ang atong pagkamakasasala. We are desperate ni ana nga sitwasyon. Pero diha nga sitwasyon, nakita nato ang pinakadakong ekspresyon sa gugma sa Ginoo. Ug para ato nga makita ang dakong ekspresyon sa gugma sa Ginoo, kinahanglan atong ilhon ug atong angkonon ang atong pagka makasasala.
kinahanglan atong angkunon ang atong kahuyangon. O kinahanglan atong angkunon ang atong kakulangon. Brothers and sisters, we have to come to the place where we feel and confess our brokenness. Faith begins when we acknowledge who we are. Faith begins when we acknowledge our brokenness, ang atong pagkaguba. Og diha sa atong text, diha sa verses 6 to 8, Hezekiah encourages the people by pointing them toward God. There are four commands we can see diha sa passage sa 2 Chronicles chapter 32. Una, be strong. Diba? Atong gikanta gaina ang awit nga be strong in the Lord. Pwede atong kantahon pag-usab, atong dunganan sa pag-awit. Manindot kay kini nga mensahe. Pwede ang hangyo na to ang atong pianista. Be strong in the Lord. Pagmalig-on diha sa Ginoo. Ikaduha, be courageous. Pag maisugon, do not be afraid. Ayaw katalaw. Do not be discouraged. Ang confidence ni King Hezekiah wala diha sa iyang strength, but in the sufficiency of God in every situation of life. And my friends, gitubag ra gyud sa Ginoo completely ang ilang mga pag-ampo. Og nawala na ang Assyrian sa matag adlaw nga naghatag kahadlok sa ilang kinabuhi. But we must also remember, from God's perspective, their prayer was answered immediately. But the perspective of the Israelites, 20 years pa ang minglabay bago gitubag sa Ginoo ang ilang pag-ampo. So brothers and sisters in the Lord, let us remember, prayer from the desperate places means waiting on the Lord. My friends in Christ, daghang lesson sa kinabuhi nga atong makatunan panahon sa atong kalipay ug kahamugaway, apan mas daghan gyud ang atong makatunan panahon sa struggles and weakness sa kinabuhi. O yun ba kamo niini mga igsoon ko kang Kristo? Mura magwalay tubag, daghan pa siguro. O yun ba kamo niini mga igsoon ko kang Kristo? Hinumduman nato kini mga kabatanunan og alang kanatong tanan mga katawhan sa Dios. Let us remember, when facing desperate place, consult with others. Take action. Put your faith to work. Cry out to the Lord. Take the long view in prayer and wait on God. God's power flows into
and then gushes out of our desperate places. So mga igsoon ko kang Kristo, without the Spirit of God, nga mao'y nagasa ka na to sa Espiritu sa kaisog, o kaligoon o dili mutalaw. Mahimo nga, without the Spirit of God, sama gayud kita sa salakyan sa dagat, without the wind. Digyud ta mo? Andar. Digyud ta makaabot sa unahan. Branches without sap. Uling nga walay kalayo. We become useless. So mga igsoon ko kang Kristo, adunay usa ka sugilanon sa usa ka batan-on nga lalaki traveling by airplane aron sa pagbisita sa iyang grandparents. Og kini nga batan-on nakatapad og usa ka seminary professor. The boy was reading a Sunday school take home paper. UCCP siguro ni nga batan-on. Og ang professor naguna-una nga niining atak na makahatag niyag lingaw ang batan-on diha sa ilang pagbiyahe. Mingon ang professor, "Young man," said the professor, "if you can tell me something God can do, I will give you a big shiny apple." No? Hatagan ka na kong apple nga grabe kasinaw-sinaw pagid kayo. The boy thought for a moment and then replied, "Mister, if you can tell me something God can't do, I'll give you a whole barrel of apples." So my friends in Christ, with God, there is no limit to what you can do. There is no obstacle you can't overcome. Through Him, all things are possible. So si King Hezekiah, nagpahinumdum ka natong tanan mga kabatanunan o katawahan sa Dios. But we have the Lord, our God, to help us and to fight our battles. Mga igsoon ko kang Kristo, ang tagsa-tagsa kanato karon adunay gyatuba nga trouble, kalisdanan, mga pagsulay, mga hagit, mga hulga, mga kahadlok. Remember, we have the Lord our God to help us to fight our battles. Kung kita nawadan sa paglaom, kapoy na kaayo sa paglakaw sa unahan, we say to go further is to experience death. Remember, my friends, we have the Lord our God to help us to fight our battles. Ug kon kitan anaa man sa atong mga nagkadaiyang gihigdaan, dili na kita makabakod tungod kay sa kasinatian sa COVID-19. Mitulo na natong mga luha. Nagapaabot kita sa pagtubag sa Ginoo. My friends, be strong. Be courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. You have hope. We have hope. For the Lord will help us and to fight our battles. Sharon Wells said, "If I'm going to have hope, I'm going to have to learn to endure disappointment. Life pushes us in every ways, testing our strength and demanding us to get out of our comfort zone. The best thing is that as long as we have hope, or as long as we maintain hope, we are powerful enough to handle both victory and disappointment." My friends, imitate Hezekiah. Imitate King Hezekiah. Ask for help. Hope will be
or hope will become more clearly to be seen. And hope is possible. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ng sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng Diyos sa ato mga kinabuhi mga igsuon sa mensahe nga atong nadungog. Padayon nga pangayoon nato ang tabang sa Diyos sa itong pakigharong sa mga hagit sa kinabuhi. Before ta magahimo sa itong hala, just a reminder sa tanang CWA, this coming Sunday, September 26, is our Fellowship of the List Coin Celebration. May I request everyone, all CWA, to prepare a prayer and coins for that Fellowship of the List Coin Celebration. Ang ugkon, matawagan ka mo ni Pastor Miguel para sa mo paambit sa misay sa awit sa upat ka worship, pwede lahi-lahi, pero tag-upat lang kasi WA ang mukanta. So, kana ang akong reminder, hinaot ka, hatagan na itong pagtagad alang sa tanang mga CWA. Dalay ko ng Diyos. Anda mo na ito itong kaugalingon sa pagtubag sa panawagan sa Diyos na sa itong kinabuhi, uban sa likod nga pagtuo, sa paghalad nga ito kaniya sa itong kinabuhi, o unsa ang naaka na ito. Ang kaluoy sa Ginoo, ang hinungdani ining atong pag-alagad, ang pag-alagad sa pagdala sa maayong balita, sa kahayag, o paglaom nga ito sa katawhan ni ining nagakausab nga panahon, ang pag-alagad nga may kasibot o tumong, magpadayon kita sa pagdinasigay sa usag-usa, alang sa atong pag-alagad sa Ginoo, sa lihang ihalad nato ang atong mga kinabuhi o mga pag-ampo. Atong dalhon ang atong mga halad sa halaran sa atong Diyos. Iayon ako ang mga board of beacons to facilitate sa atong offering plate para sa atong paghalad. The joy in the pain.
kita sa pagpasalamat sa Dios. Ginoo sa tanang binuhat, gamhanang espiritu, manuluwa sa tanan, gamita ang among mga gasa sa dihang ihalad o sabnamo, ang among mga kaugalingon diha kanimo. Nga sa ingon kami makadala og paglaom sa kalibutan nga nagkinahanglan sa imong kaluoy. Amen. Alang sa atong himno sa pagtugyan, pero namong gi-encourage ang matag-usa sa pag-offer sa itong special offering for sa EDC Renovation Project. Atong awiton, dadon mo ang suka. Nagluhod man kami o Diyos o nagabarog. Among ginatugyan dihang among makinabuhi ingon nga buhing halad. Ubos imong maparayon nga pag among makanamong tanan o sa among maparayonon nga pagsanong sa imong tawag kanamo nga diin ang maayong balita among ipadala ngadto sa katilingban o kanasuran. Tabangi kami o Diyos nga makahimo kami niini uban sa imong grasya. Ug pasalamaton kami dako sa mga mensahe sa awit o sa imong balang pulong, bisan pa ang mensahe sa mga pag-ampog panagdugtungay nga among nambitan ini nga panimbahon o Dios. Itugot nga sa among pagpamauli mabalo namo kadto nga mga mensahe, mapahinduman kami kanunay nga kung kami anaa sa disparate places, nagkinahanglan kami sa imong panabang, hinaot mangayo kami sa imong panabang aron makabaton kami sa kalig-on o kusog sa pagharong sa mga kainlaing hagit sa kinabuhi. Itugot maana ka namo ang ligon nga pagtuya kanimo nga diin kami magapamuhat uban sa imong grasya nga imong gigasa kanamong tanan. Nagaingon ikaw, we will do our best and you will do the rest. Salamat o Diyos sa imong pagpanalangin kanamong tanan sa mga matag higayon nga kami magapamuhat alang sa imong kahimayaan, magapamuhat alang sa ikaayos sa uban. Dalay gon ikaw, nini nga
Kabuntagon, tapos na mong pagsimba, mamauli na kami, O Diyos. Padayon na mong ginapangaliya kanimo ang imong paguban, pagbantay, pagligon, pag-asa ka namo sa kalipay o kalinaw o kasiguran sa kinabuhi, bisan pa sa imong pag-iya ka namo sa tanang mga desisyon nga among pagahimuon. Hinaot, mamauli kami, nga puno sa imong gugma o kaluoy, puno sa kalipay o puno ka sa kasiguruhan. Papalya kami safely, sa muta sa tagsa kapanoyanan, uban sa imong grasya o panalangin. Dungog o himaya, imugad o Diyos ang to sa kangturan. Kinyang among mga pagpasalamat o mga pag-ampo, pinag-isangalan na sa Kristo nga atong Ginoo. O karon gikan ni ining dapita uban ang kalipay o ang pagtuo nga kitang tanan gitawag o gisaligan ni Kristo aron motanyag sa paglaom o kahayag ngadto sa katawhan nga nalunod sa daghang mga kasakit manlakaw unta kamo gikan ni ining dapit uban ang pagtuo o gugma uban ang kahibalo nga ang Ginoo ania atong kauban sa ngalan sa Ginoong magbubuhat manunubos o magsasangkap. Amen o amen. Ayong buntag ka natong tanan mga igsuon and have a blessed Sunday to everyone. Dalaygon ang Diyos sa tanan nga nagsimbalay, hinaot ang panalangin sa Diyos para yon nga inyong maangkon o kanatong tanan. God bless us all. Faithful and true.